16 ka mga empleyado sa Mandawi City Hall nagpositibo sa drug test sa biyaging simana. Ang report ni Nico Serino. Gihimo sa miaging simana ang kinalit nga drug test sa gatusan ka mga empleyado sa City Hall. Gikan sila sa napu ka mga departamento nga gilangkuban sa Office of the Mayor, Sangguniang Panglungsod ug uban pa. Sa inisyal nga target nga 1,000 ka mga empleyado, 674 tanan ang napaubos sa testing. Sa datos gikan sa Mandawi City Substance Abuse Prevention Office, 16 ang nagpositibo. Ang focal person sa City Anti-Drug Abuse Council na dismaya sa resulta. Ato kung gusto nga ma-drug-free workplace ning Mandawi City Government, no? Kay we have an ordinance nga mauna nga drug-free. Unya naa di gyud gihapon mga empleyado nga nagamit gihapon. So disappointing, frustrating, pero sige lang, it's still challenging to us. Ang maong mga samples gisumiter na sa laboratorio alang sa confirmatory testing. Kung makumpirmar, hayan maapektuhan ang panarbaho sa mga empleyado. Matud sa City Hall, giaksyonan na ang nahaunang mga kaso sa mga nagpositibo kaniadto. Ang kato mga na positive wala na sila silang trabaho actually. And ang uban atong kuan nga ipa-rehab sila, ipa-appeal sa atong recovery clinic. So nay uban ni sud, ang uban wala na. So lisod sa kay atong pugso, no? It should be voluntary. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.